Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw, lain na sad nga istorya ang daganta og pagtagad, pagabasahon nga pinada sa usa sa ato ang YouTube subscribers. Sa itong mga kaigsunan diyan nga nagtan-aw nga wala pa magka-subscribe, please subscribe and click the notification button kay pinaagi na mas matabangan ninyo ang atong YouTube channel nga mulambo pa og mudugay pa og makahatag og mga content nga sama niini nga makahatag og inspirasyon sa atong mga kaigsunan. Click the subscribe button and the notification button. Ug sa mga nangita sa mga daan na nato nga mga istorya nga wala na ninyo makaplugin ini atong YouTube channel, madungog sa na ninyo ang atong mga repurpose nga mga content sa katabi with Ate Gems. I-subscribe o click sa ang notification button. O kung ikaw na mismo ginahan nga mo padana sa imong istorya, kinahanglan nga at least kompleto para matagaan gyud nato og kanabang sakto nga pagbasa. Ipada ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Shout out sa tanan mga nagtanaw karon, labi na sa itong mga OFWs nga medyo mingoy-mingoy kay ginana unta muli karong Pasko, pero tungod sa kakulian nga di kapugngan, magpabilin lang gyapon sila sa nasod kung asa sila nagtrabaho karon. Well, God bless, amping lang mo kanunay diha, umabot na gyapon ang panahon nga makauban na gyapon ninyo ang inyong mga minahal sa kinabuhi. So dito maglangay, kay kini ra ba tong topic karon? Haon sa ni siya sa ato ang gipangita, kalinaw. Yan, sumo na siya ang pinada ni Lardo. Ang iyahang sugilanon nga naguluhan og tinuod nga kalinaw. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug unta mabasa nimo ang akong istorya sa kinabuhi. Dili man ta ko hilig magsuwat-suwat pero karon murag ako na pud ang musuwat. Shout out sa tanan nimong solid nga mga followers ug subscribers ug usa na ko niya na Papa Joe. To be honest, wala pa ka nagbago og channel, usa na ko sa imong solid followers gikan sa pinaka-old nga mga uploads padung na sa pinaka-latest nimong nga YouTube channel. Wala istorya nga akong laktawan. Ingon anak ko ka solid nga nagsunod sa tanang mga istorya, mao nga ako na lang sa ning gamiton ang opportunity para magpasalamat sa tanan nga mga letter senders. Sa akong hinumduman katong story nga dihay title nga Wildflower og mga 3-in-1 stories mo'y akong sigian og balik-balik kay mao gyud kadto ang akong paborito. By the way, katong mga istorya nasa to siya sa katabi with Ate Gems. Papa Joe, gusto na ko mo share o gamay nga mensahe nimo kay dako kay kag natabang sa akong mindset ug sa adlaw-adlaw nako nga motivation. Kada video nimo maka-inspire gyud ug makatabang nako ug makasabot sa mga butang nga lisod usahay ma-express sa akong kaugalingon. Salamat kayo sa imong mga tambag, sa imong pagpakamatinod-anon sa imong pagtabang sa daghang tawo sama nako. Padayon lang unta ka sa imong maayo nga buhat, Papa Joe. Dako kay kag impact sa among kinabuhi. Dili na ko maglangan ug sugdan nako ang akong istorya sa kinabuhi ug gugma. Tawagan lang ko sa pangan nga Lardo kay mao man gyud na ang among tinawagan sa akong mga kauban nako sa trabahoan. Para nako dili ko gwapo, di po ko pangit kundi balance lang ang akong itsura. Sakto kog barug ug sakto sa height. Dili kaingon nga puti, kundi moreno ang akong pamanid. Kung doon naman gani ko'y ikapasigarbo sa akong pagkatao, kana mao nga doon ako'y prinsipyo nga baruganan. Sugdan ako kong istorya sa kinabuhi diyang una na kong nakataak diha sa Cagayan de Oro
kay naghatod ko sa akong igagaw gikan sa Cebu. That was year 2016. I was 18 years old. Wa pa kay ko'y buot. Di pa nga ka-mature. Simple pa og lingaw. Ug tungod kay nagstay ko sa balay sa kong auntie nga daghang kayong bata nga mga igagaw, lipay kay ko kay bibo kayo sila pirmi. Sa akong auntie na pug ko nagtabang-tabang og pagsulod na kog trabaho unang nasudlan nako sa Cagayan kay dito ko sa Limkit Kay. Mao na ang pinaka sikat nga hotel sa CDO. Okay ra nga ang trabaho kay uban man mi sa akong mga igagaw og lingaw pud kaayo kay kada adlaw hangtod niabot ang time nga naka-feel na ko og ibog-ibog pero lisod kayo ipanguyab kay wa pa ko'y cellphone niadto. Ang babae manggod nga maoy akong naibgan mao si Karen. Makita na ko siya sa among lugar pero lisod siya duolon kay diretso sa balay man siya unya once nakasud na sa balay di na pud tiggawasan. Anak ko na kong pasalamat nga maoy hinungdan nga nailailan nako si Karen kay tungod rasad sa itoy. Usa ka gabi niya to ni gawas mi kay nagpahangin. Ngit-ngit ug ngiob ang gawas mo nga dili ra mi makita sa akong kauban, sa akong mga amigo nga bata diha sa likod sa multicam. Wa madugay nakita nako si Karen nga nagpagawas siyang itoy para iyang ilakaw-lakaw. Igor ko sa pagtan-aw ni Karen. Samtang naglakaw kauban siyang itoy. Guwapa siya, puti ang iyang skin. Nakulbaan ako kay ang punteriya ni Karen maugyod ang among direksyon. Tuod man, after few minutes, niagi siya sa among tungod. Wa ko makatingog. Igor ako sa pagtanaw niya. Pero ang bata nga akong kauban mo initingog ug nangutan na kang Karen nga, "Kasi panganan na mong ito'y miga?" Nakuratan si Karen. Kay naay kalit nga nitunga siyang tubangan kay di man mi makita. Kay ngit-ngit man, unya nasampungan pa mi sa multicam. "Ha? Kuyawan ako eh. Abi na ko kabat. Wa mo kitag tao diri ganiha." Matod pa ni Karen nga halata gyud nga gikuyawan siya. Nasampungan man gud sa multicab nga miga. Tubag pasong amigo na kong bata. Unya nangutana na sa balik ang Karen kung unsay pangan sa itoy. Kaning itoy si Choco ni. Choco iyang name. Tubag pa ni Karen. Ako, wa na laing masulti. Igor jud ko nakaingon nga ka-cute sa itoy. Ug ni-smile si Karen unya nilakaw na dayon. Ang gipuyan ni Karen kay nara sa among atbang. Pero tagsa ra jud kay siya nako makitaan kay tagsa ra man gyud siya mogawas sa ilaha. Samtang ako ug ang akong mga amigo permanente magtambayan sa gawas labi na og magabi para magpahangin, magstorya, same place ra gyud among tambayanan didto, likod sa multicab. Kada gabi samtang magtambay mi didto sa akong amigo na bata kay mag-wish ko nga unta mogawas si Karen. Usa ka gabi niadto natuman ang akong wish kay nigawas si Karen sa ilahang balay ug nagdalang gyapon sa iyahang itoy nga si Choco. Nakita na nako yang ruta nga padunggid mo agi sa mong tungod, mao nga nagpundok og kusog nga motimbaya ngadto kang Karen. Ug tuod man pag-agi ni Karen sa mong tungod, ako din siya gipangutana. "Karen, tagsa ra lagi kay kamo gawas. Kung mugawas man gani ka kanang gabi pagyud. Ano di man ka mugawas og buntag?" Masuko magud akong kuya nga magawas-gawas ko. Tubag pa ni Karen Papa Joe. Wa ang pila ka minutos nakadungog dayon kog lalaki nga nagsampit gikan sa balay nga iyahang gipuy-an. "Karen, mag-usam ka diha, suda diri." Paspas kay nakalakaw si Karen ug diyang hapit na siya maabot sa ilahan nilingi pa siya sa akong gibarugan. Istrikto ray kayo ang iyang igsuon. Bawalan siya nga mogawas. Sukad niya to, wa na ko makabantay nga nagpalakaw-lakaw og itoy si Karen. Pero wa ko mawad-i sa paglaom. Sige gyapon ko katang niya kada gabi. Ug tuod man after pila ka gabi nga nilabay nakita na ko si Karen nga naglakaw, kauban lang gyapon ang iyahang itoy. Wa na ko maglangan pa. Ako ding gidali og duol si Karen dungan sa pagdiritsog pangutana niya nga, "Karen, na kay Facebook?" "Ngano man," tubag pa niya. "Gusto na ko nga i-add ti ka." Nalipay ko sa tubag ni Karen. "Sure, mao niya akong profile." Matod pa niya dungan sa pagpakita niya sa iyang FB diri nako. Dungan sa iyang pagdali og lakaw, balik ngadto sa ilaha.
Pagtalikod ni Karen, idagandahin ko sa internetan para i-search ang profile ni Karen. Naliran ako nakita na niyang Facebook. Niya, wala ko magdugay. Ako din siyang gisendan og message. Nalipay ko diyang ni-reply si Karen nako, unya iyang gi-accept niya ang ako ang friend request. So kaniya to, mutuyo lang yung kog adto sa internetan para magka-chat mi ni Karen. Feeling ako close na mi sa FB. Daghan na kay mig mga naistoryahan o daghan na mig mga na-share nga mga information sa among usag-usag. Happy kay ko, kay same vibes mi ni Karen. Same sad ang mga likes o dislikes. Una na kong goal niya to mao nga makapalit ko og bisag baratuhon lang nga cellphone. Sumoto nga nakatigom ko kwarta. Namalit ko og keypad nga cellphone nga pwede ra gyapon maka-Facebook. Bahalag di smartphone basta maka-chat na ko ni Karen. Anytime nga di na kinahanglan mo adto pa sa internetan. Di kay chat ra mi kutob. Magtawagan na rasad mi. Mag-text-text. Huwag kahotdanan ng mga topics nga among storyaan. Doon ay mga gabi nga samtang way puas ang text-text. Inigtanan ako sa gawas kay hayag na ang langit. Nabuntagan na lang mi. Pero wa gyud nagkapuol. Mao na ba kani sign nga in love, Papa Joe? Kanang di na namo halos magbuhi ay sa usag-usa. Bisan wa pa abtig oras mingaw na midayon. Dili pa mi uyab ni Karen pero kung ambasihan ang among treatment sa usag-usa, mahalata gyud nga we are very much in love to each other. Padayon lang gyapon ang buwan sa mong relasyon ni Karen nga kutob ra sa cellphone. Bisan og wa na ko'y trabaho niya adto sa limkit kay. Higayon ang tatun ako nga makig-date mi. Pero tungod kay stricto niyang pamilya, halos di mi magkita sa personal. Tungod kay wa na mo ko'y trabaho niya adto nakakaplag og laing kalingawan aside kang Karen. Nakaton kog inom-inom, mao nga nasuko ang akong auntie nako. Nagkalalis mi. Mao ang ito'y hinungdan nga nihawa ko sa ilaha. Niadtong tungura pod na ako ilang trabaho sa construction. Isip ko sa construction worker. Pero wa pa ko'y kapuy-an. May na lang kay diha si Tatang. Si Tatang mga barkada sa bana sa auntie nga nagpuyo ra pod diha sa duol nga balay. Bali usa ka lugar mi, Papa Joe. Lardo, gibiyaan man ko sa akong asawa, nilayas unya gibili na mong upat ka anak nga gamay pa. Usa ka adto na lang kasamo puyo, matud pa ni Tatang. Butan kay si Tatang nako. Pinanggagay ko niya, nga murag yung giisip ko niya iyang anak. Kay sukad ni balin ko sa ilaha, iyan ang gitawag og nak. Wa may trabaho si Tatang niya to, mo nga ako na lang pod, nga kitabangan nga makasud sa construction, nga ko ang gitrabawan. Kao ba namig puyo, unya mo tabang-tabang sa kong palit o mga gastuon nga mga pagkaon sa iyahang mga anak. Sa laing bahin, padayon nagyapon mi sa pagsigig chat-chat ni Karen hangtod nga nakabantay na si Tatang. Usa ka adlaw niya na, dunay gisulti si Tatang nako. Nak, nako'y tambag ni mo mapartian ng babae sa kanto ngayong magiganahan. Matod pa ni Tatang. Unsa man tang, tubag pa nako niya. Ug matod pa niya nga iya kong tambagan o tudluan sa mga moves o mga ipinagbawal na teknik para makascore ko ni Karen. Ako magdahom nga eksperto di kay si Tatang sa pakigrelasyon sa babae. Iya kong itudlaan o gunsaon ako para makaduol ko nga tukang Karen. Usa ka gabi samtang nangatug na ang tanan sa ilaha, pasikreto ko nga nilighot si Karen unya niadto sa balay nila ni Tatang. Mao kato ang time nga nakigayon gud mi og storya sa mong status. Nanguyab ko kang Karen unya iya po kong gisugot. Uyab na minduhan ni Karen. Pagkasunod gabi ni kawat na po siya adto sa balay ni Tatang unya kay law naman ang gabi wa na siya mapauli sa ilaha. Diya siya nihigda sa balay ni Tatang. Gamay ra ang balay ni Tatang. Walay kwarto mo nga nag-usa raming tanan sa sala. Sila si Tatang yung mga anak sa katre unya kaming duha sa ubos sa may sawg ug nagbanigmi si Karen unya nagtapad og higda. Halos kada gabi mao gitong buhaton ni Karen. Muiki sa ilaha unya moadto sa balay nila ni Tatang para adto matug. Tapan mig higda Papa Joe. Unya kung hapit ng buntag muna hinay naguli si Karen ngadto sa ilaha. Ma-feel gyud nako nga in love na kayo mi sa sugusan ni Karen. Gusto ko nga makauban siya nga kanang kamilan duha. Mao nga usa ka adlaw niadto nananghit ko kang Tatang nga maglain kog puyo para naami privacy ni Karen. Maglain ka nak? O unta tang tubag ko pa. Para kang Karen gyud na imong tuyo nga maglahi ka. Kay okay raman good pero sa di pa ka masugamak ba? Nalang ko itambag nimo. Itatak mi si mong alimpatakan ha. Unsa man na tang? Nito pag si Tatang nga
Sa pila ka buwan nga magtulganan si Karen din ni sa tuwa, na ako inobserbahan siya pagkababae. Kanang bayhan na bulaag sa tuwang balay, di man lang makipag-istorya nako. Hilumon kaayo. Pila na kabuwan gasig balik-balik diri. Kapalukuan ng mga sistema sa babae kanang hilumon kaayo, sikreto naglabok. May pay babae nga sabaan kay may bawaan pa na nimong kung sa iyang pagkatao. Pero kana si Karen lahi akong pangagpas ana. Kung kamoy magkadayon ana, ipaputol ko niya akong liog. Hindi ka maproblema ana. Naglibog ko nga nung mo'y pananaw ni tata nga tukang Karen. Pero ni padayon gyapon ko og rent sa boarding house nga diha ra gyapon sa mong lugar. Pero medyo sudlunon na. Mawalang gyapon ang buhaton ni Karen halos kada gabi, mulakaw sa ilaha unya muadto sa akong boarding house. Nalipay kay ko kay naa na gyud may privacy. Di na may magpanuko sa mong gustong buhaton kay kami na lang duha sa kwarto. Mao gyapon ang style ni Karen. Mupauli sa ilaha kung hapit na ang buntag. Sukad nga nabuak ang linghod nga pakwan, Papa Joe, nisamot ang pagkahigam sa mga leon o karnero. Kada gabi na moadto si Karen sa boarding house ug kanang buhata mao gyud na ang among gikahinaman nga buhaton. Basta ang lalaki o babae magsige naghimo ng butanga o saray padulngan, wanay lain kundi mumabdos gyud, syempre. Mao na nahitabo after pila ka buwan nga nilapaay sa leon o karnero, Papa Joe. Nabuntis gyud si Karen. Unang reaksyon ako mo ang grabing kakulba kay lagi. Nahadlok si Karen labi na siyang pamilya. Unsa na lang naon nga wa magyud nakabantay ang pamilya nga naa siya uyab kunya ilang nahibaw-an nga way gawas-gawas sa balay si Karen. Nakadesisyon mi nga itago lang usa ang pagkabuntis ni Karen. Pila ka adlaw ang nilabay, pinasayloay mi sa akong auntie. Mao nga iya kong ipabalik og puyo sa ilaha. Okay na mi. Hangtod siyang bana ug ako mga igagaw. Dito po na og isulti ang tinuod nga tukang auntie. Auntie, nakapamabdos ra ba ko? Nakuyawan si auntie. Kisa may mong napamabdusan dong? Pangutana pa niya. Anak sa tong silingan, si Karen ti. Nakalitan si auntie. Di makatuo, pero nadugay ila kong itambagan nga tubangon ang mga ginikanan ni Karen. Sa kuna-una nga andam na ko mga tubang siyang pamilya. In kaso og masakpan na gyud siya. Mo'y mong plano nga inig masakpan usa pa mi musulti sa tinuod. Mas maayo sa balay ni auntie, kay mas duol na lang gyud kaayo migbalay si Karen. Nara sa atbang silaha, balik karsada rin naguwang. Mao gyapon ang buhaton ni Karen, ini kagabi kung makatug na ang tanan, mugawas siya silaha ug mulabang paingon sa balay ni auntie. Ang balay ni auntie kay naa may tahianan sa tubangan nga maigo gyud ang duha ka tawo. Adto mi si Karen magdug sa ug higda. At tupod may tabuan akong binugnuay sa leon ug karnero. Wanay pugong-pugong. Total, mabdos naman siya. Nito kayo na nako ilaing trabaho. Kauban ako ang mga igagaw sa akong bagong trabaho. Usa ka adlaw niya to niingon ko sa akong igagaw nga, Lord, magandam-andam kay masahin taglagyo adto sa Lanao del Norte. Nagunaw na nadayon ko sa akong kahimtang ni Karen. Usaon na lang ako pagsulti niya nga magkalagyo mi. Wapan ako siya sultii nga masahin ko sa layo. Nagduduwa na dayon ako nahuna sa gingon ni tatang nako nga si Karen kuno ang klase sa babae nga sa in English pa silent but dangerous. Hilumon kayo, sige nagtago sa kwarto pero puno sa labok. Ang pagtuo sa tanan nga buutan kay si Karen kay mahinhin, hilumon, walay gawas-gawas pero ang tinuod mabdus na sa among anak, Papa Joe. Bati na ako nahuna samtang nag-imagine kang Karen nga malayo ko. Ako dahing mahinumduman itong nagabang pamiga boarding house. Samtang magdugbing igda, iya kong gipakita sa pictures yung ex. Nasakitan ko gamay. Pero giwala lang na ako to sa akong nahuna. Kay past is past naman. Mao man to ilahang relationship. Masaligan ka na ako si Karen, in kaso og magkalagyo mi. Pero matubag akong pangutana, o para matubag nga akong mga pangutana, nagbuhat ko Facebook account gamit ang name o picture sa iyahang ex-boyfriend. Nitong gabi na, wa makaadto sa mo si Karen. Mao nga ako siyang gichatan gamit ang messenger sa name siyang uyab sa una. Ibuhat ko kato para ma-test na ko si Karen kung mukagat bagyod siya. Bisan og naanak ko sa iyang kinabuhi. Unya nagsabak pagyud sa mong anak. Take note, wa mi nag-away o nagkalalis ni Karen. Normal ra gyud ang adlaw namo. Sumoto, nag-chat ko niya.
Gitsatan ako si Karen pretending nga iyahang ex. Una, nangayo kong katahuran. Hi and hello og nangumusta. Gikulbaan dayon ko kay nakitaan man ako nga nag-type siya og reply. Di ba dapat di lang unta siya mo entertain kay mablos na gud siya. Maayo ra kayo nako ang chat-chat niya until ni try ko og hisgot sa among kaagi kunuhay. Gipanagat ra nako. Pero ni-reply po siya og nitubay kanabang murag naka-remember pa gyud siya sa ilang mga sweet moments. Anong gibuhat man niya? Mura manon og nagpasabot pa siya nga okay ra sila sa iyang ex. Nako pa sa kunahuna samtang mura na kong mabuang while kasi type og pachar-char kang Karen. Niya si Karen game pud kaayo nga mo reply. Ako na pud siyang gisuwayan og laing test Papa Joe. Pwede ta magkita? Chat pa nako niya. Sure, asa man. Mao kini ang tubag ni Karen. Murag na ibumba nga nibuto sa kong dunggan Papa Joe. And during that time, buntis na siya og 3 to 4 months siguro. Unya, makikita pa siya og lalaki nga ex pagyud niya. Akong gireplyan si Karen nga, magkita ta. Dili sa karon kay gabi na. How about sunod adlaw okay ra nimo? More ka sa amo. Nisamot ko ka-high blood sa reply ni Karen. Kay iyahang sulti, yes, anhaon ti ka sa inyo ha. Siya pa'y muadto sa balay siyang ex. Ingon ana lang ba siya kahumok og ilong? Or naanda na gyud na niya kay siya naman gani sa among relasyon siya may mangitag pamaagi nga makasipat? Siya to sa ilaha para lang muhigda nga to sa amo. Wa pa ko nahuman og pa-pretend nga ako ang iyang ex-boyfriend. Ako ra siya siyang giingnan nga andaman nako siya og ilimnon makahubog. Akong gipangutan og moinom ba siya? Niya naman po siya nga moinom kuno siya. Basta mild lang. O sige, mag-andam kog mild lang. Tagay-tagay lang ko ginagmay. Chat ko pa kang Karen o niya ni thumbs up, meaning ni agree siya nga mag-inom sa balay siyang ex. Nag-set me og date and exact time sa pagdalaw ni Karen siyang ex. Unya, nasad ko'y laing gipangutanan niya. Dili ka masukoy mong uyab nga magkita ta? Ang tubag ni Karen mao nga nakapatingkag sa kong dunggan. Dili oy, okay naman good basta di lang po tapakita. Grabe lagutan ako Papa Joe. Kabuthunon na kayo ko pero ako lang gikontrol og pagtama ng akong kaugalingon. Kaya napa ko'y laing ipangutanan niya. Unya, what if may bawaan sa mong uyab nga niari ka sa mua? Masuko gyud siguro to. Dili lagi. Usa kanya pagkasuko kung may musumbong niya. Dili siya kay baoy. Ay nagkabalaka ako rin bahala ato niya. Tubag pa ni Karen Papa Joe. Naset na ang panagkita ni Karen og siyang ex. Nilag out ko sa FB unya naghigda kay namuypoy ang akong kabukugan tungod sa akong nadiskubrihan sa pagkababae ni Karen. Batia kayo ani seryoso man ko. Gitaron na ko siya unya mukti ibaw siya na ako. Pagkaway batasan bayhana. Uwagan. Sorry sa word pero mo na nasultin na ko niya nga ako rasad ang nakadungog. Pagkawagma, nag-chat ko gamit ang ako ang mismo nga Facebook. Simple akong pangumusta. Akong gi-chat niya. Niya, nireply raman po siya na ako nga okay na siya. Wala siya sulti about sa fake account gamit ang iyang ex. Wala po ko ni balik og login nga nagpa-pretend nga iyang ex. Hangtod nga niabot ang adlaw nga hapit na ko mularga paingon sa Lanao del Norte. Mga 6 days na lang mulayo na ko niya. Dito na ko nakagayon og sulti niya about sa kuang pagpanggap nga nag-chat niya nga purti niya sa kaya. Magkita pag ginunta siya. Muinom pa unta siya sa balay siyang ex-boyfriend. Of course, ni-deny to death si Karen. Di ko na tinuod. Pero pag-send ako sa mga screenshots sa muang chat history, wala na siya makatingog. Dito, nako gidabu-dabuhan og chat. Unsa gud kang klase nga pagkababay, mabdus kang dako, makikita kasi mong uyab sa una, ikaw pa'y moadto silang balay, willing pa ka magtagay mo. Pinakubutan ka kay kung manliyok-liyok ka, murag santa. Pero sakto gides tata nga di ka kasaligan, pailom-hilom ka pero sekreto og labok. Dagan mo gisulti niya nga mga sakit nga mga pung ngadto kang Karen. Pwerte niya pangayok pasaylo pero wa ko magpadala. Pagkahuman na kog away niya, ako siyang gi-block. Pagkagabi niya na mga alas 10 sa takna, nangatug na silang tanan, si auntie o kong igagaw, ako na lang ang wa, kay syempre kasi makatug dayon sa akong problema niya itong higayuna. Mga alas 11 na sa gabi, mingaw na kayo diyang kalit lang ko nga nakadungog ug dangoy-goy sa gawas sa balay. Wala ko tagda kay bawon ako kinsa ang naghilak. Pero lawom na kayong gabi, wag yapon ni Hawa si Karen mo nga ako lang gigawas ug dayon akong gidritsok ingon nga dito nakabalay sa mong ex naghilak-hilak nganong naman ka diri. Sorry na Lardo, wa man to nako.
Wala raton nako, binuang raman tong chat-chat nako niya. Tubag pa ni Karen samtang padayon sa paghilak. Sorry sa mong naong, buntis kang dako, unya nakit-kiat pa ka, ori ka mauwaw sa mong kagalingon sa. Lalakaw pa ulit sa inyo, matug na ko. Pag-abog pa nako ni Karen pero wagid siya mulakaw. Nagsige ra gyapon og hilak si Karen dungan sa iyang way hunong nga pangay sorry. Ako siyang gingnan nga naraba ko'y baruganan nga pagkatao Karen kung kinsa tong unang nakiga na akong gimahal. Mao ta nay gusto na ko makauban hangtod sa akong kamatayon. Pero karon pa lang daan mo nang gibuak ang akong pagsalig diya nimo. Ni sa mo tog hilak si Karen hangtod niabot sa point nga naluoy na ko niya. Pero akong gingnan ang akong kagalingon nga bisag unsa may tabo mangibabaw gyud ang akong kasuko niya. Naabtan na may alas 12 sa kadlawon ug niabot pud ang akong pag-surrender sa gugma nga akong gibati kang Karen. Naluoy ko niya ug ako siyang gipasaylo. Human ako siya napasaylo, diya pa siya ni pauli sa ilaha. After pila ka adlaw, nasakpan ako si Karen o nasakpan si Karen siyang igsuon nga mabdos na siya. Di sila makatuo nga mabdos kay di man pud mailhan kay gamay man pagkababay si Karen. Mga 4 to 5 months na ang iyang tiyan niya to ug hapit na pud ko mularga paingon sa lanaw. Una nagstorya na ako iyang ate. Nagpaubos ko og nangayag pasaylo nila. Kunya ni promise nga mga mahan ko sa among anak. Niya tubang napug ko sa iyang papa ug iyang kuya. Ang iyang kuya nasuko pero igo ra sa sulti. Nadawat naman po siyang papa kay nakailaman siya nga maayo ko og binuhatan. Nagistorya mi about sa akong paglarga sa lanaw. Kunya na ami mga plano. Pila may istorya nakalarga na mi sa ako'y gagaw sa lanaw ug nagtrabaho mi sa usa ka dakong tindahan. Unya, ang akong routine, kada adlaw magtrabaho. Sa gabi, mag-inom. Unsahon nga di man ako malikayan, uga maghuna-huna nako o mahuna-hunaan nako ang pagpamakak gyud ni Karen diri kanako. Dito sa Lanao del Norte, so sa mall, disente ko. Permitan ahon. Kay tungod sa kong isuot nga dapat formal kay mall baya. Unya, tanaw sa mga taga dito nako kay dayo. Mao nga duulon ko labi na sa mga babae. Mga gwapa ra ba ang mga babae sa Lanao? Wapay 1 month, nakilailan ako babae nga mga silingan na pud namo. Ang style sa among gipuy-an kay sikit-sikit nga balay. Yan ay daan sa tunga nga igo ra magian og sakyanan. Mao ra gyapon ang akong routine, trabaho sa buntag ug inom sa gabi, kauban ako mga higagaw ug kauban sa trabaho. Nakilala ko og babae nga 7 ka buok nga pinakabata kay nagpangidaron pa og 13 anyos pero matured na ug lawas. During that time, magsige na pud mig-away si Karen sa chat kay lagi makahinumdum ko sing gibuhat na ako. Unya ko mahubog ko, diha gyud ko masakitan pagtaman. Diha ko makarealize nga dili masaligan ang klase nga pagkatao ni Karen Papa Joe. Di gyud ko makatuo nga inilugkay ko sa mga babae didto. 7 ka buok babae, ang uban mga bata pa pero magpapretend nga 18 na para kunuhay ako silang dawaton. Kanang 7 ka buok babae na uyab nako na sila, unya silang tanan akong nahilabtan. Usa man mi ka team dito nga nagtrabaho sa mong mall unya laylahi mi og day off. Kung mag-day off ko, akong pasudlon sa likod ang mga babae ug dito mahitabo ang mga milagro. Pila ka buwan na nilabay na human sa mong kontrata sa Lanao del Norte mao nga ni pauli na mi Cagayan. Nakita mi si Karen unya nagpuyo nga murag panag-asawa. Pero para nako plastic na ang akong pagtagad niya. Dako na kayo siya og tiyan, gamay nilay ko ang mga anak na. Pero sa wa pa siya kapanganak, nasay na po ang among team dito na sa Gensan. 1 month na mi sa Gensan pero bago pa lang gani ko dito nakailaila dayon kog mga babae. Amot ba nga di man ako gwapo pero duulon kay kog mga babae. Siguro tungod jud ni sa akong pagka-friendly sa tanan. Hingami ko kayo ko unya maayo pud ko makighalubilo sa mga tao. 5 ka babae ang ako nasuod sa Gensan. Daghan mo kayong tao kay sa among giabangan nasa 2nd floor sa building. Unya sa tubangan kay basketan. Daghang tao, daghan sang mga babae. Mao gyapon na nitabo sa mga babae. Nahilabtan ako ang 5 ka mga babae. Mao gyapon akong buhaton basta day off nako. Magpasud ko og usa ka babae unya dito na mahitabo ang akong panagbugno sa leon o karnero. Ini kahapon ako din papulion ng mga babae para napakoy time manglimpyo before mangabot ang akong mga kauban.
Human ako panghipos, isaka ko sa taas o nilingkod sa terrace unya nagmuni-muni. Sa katong mga babae sa lanaw nga ako ang nahilabtan, ako ray nakahibaw adto. Kay wa gyud kalibutan ang kong mga kauban nga maupod ang naas dito sa Jensen. Nagilty ko ug nakapangutana ko sa akong kagalingon nga nung naingon ato ko. Nga di man ko ingon ato sa una. Ug sa rin sa ko na una, ang gibuhat ni Karen nako, murabag na hug nga nanimaus ko pinaagi sa lain-laing mga babae. Human sa Jensen, ibiyahe na pud mi og Davao, unya napug ko'y mga babae nga nalapaan dito. Last month, rota sa Pulumulok, South Cotabato. Unya, dito na ko nakabalita nga nanganak na ang akong asawa nga si Karen. Nibiyahe rin ko pabalik sa Cagayan, unya nidiritso ko sa ospital. Nakagawas na ang akong anak nga baby boy. Ug samtang wa pa mi na discharge si Karen, si Karen, ako ang nagbantay niya isip iyahang bana. Gibarugan ako ang akong pagkamahan sa akong baby boy. Nakadesisyon ko nga di mukuyog sa akong igagaw o biyahe bisan asang lugar sa Mindanao. Kaya gusto ko nga maduol sa akong anak. Nang-apply ko lang trabaho nga diha lang sa Cagayan o nakaluyan kay nadawat ang gyapon ko sa Crispy King. Muhay na lang ko sa akong mga kauban sa Crispy King kay ug makadungog sila ani akong istorya, sure gyud ko nga makaila sila nako, Papa Joe. Maayo akong pagpanabaho sa CK. Unya, okay ra po ang among kahimtang ni Karen kay focus na lang siya bantay sa among anak. Tungod kay maayong ko mo trabaho na uyunan ko sa akong branch manager kay maayo daw ko muluto og chicken. Perfect daw kaayo ang pagka-crispy and juicy sa fried chicken. Na-promote ko nga tig-training sa mga tigluto sa chicken. Unya, aside sa perfect kong muluto og chicken, makamausap ko sa laing trabaho sama sa inventory. Okay na gyud akong trabaho pero ambot ba? Nga bisan asa yun siguro ko mabutang makasugat yung mga babae. Samtang na ako gitrain nga babae sa laing branch ni Kalit Raman og naay natabo namo. 22 na ko adto, 26 ang babae. Nakalisod kay minyo ang babae nga akong nalapaan. Si Karen na nakasakop nako. Gabiin dako diyang iyang nahibawan ang about namo sa babae sa akong trabahoan. Naraday mi nagpahimo og kwarto si Karen sa ilang balay. Mo nga nahibong yung pamilya nga gabing dako naglalismi si Karen. Ang among away nabto ng kadlawon. Nagsigo pa ngayog sorry niya hangtod nga gipasaylo ko niya. Okay naman ni Karen. Ako na pong istoryahan na babae nga akong kulukadidang sa trabahoan. Nga undangon na namo ang among immoral nga gibuhat. Nisugot ra po ang mga babae kay matod pa niya humana yung training mobalik check duty sa iyang branch kung asa siya ma-assign. Pero sa pamulakaw babae na siya gihatag na ako nga shoes nga yellow ang kolor. Ako na lang pod gidawat. Pero pag uli na ako sa balay na ni Karen, nakita niya ang sapatos nga yellow unya nangutana siya og asa gikan. Kinsa nagpalit sa sapatos. Namaka ko nga akong giingnan si Karen nga gipaulian sa akong kauban. Na okay na unta to ang tanan. Pero naay naabot nga laing opportunity nako nga mao ang pagpanimpad sa Manila, Papa Joe. Kaya ito na sad ang ruta sa akong igagaw. Remember sa among trabaho sa una nga biyahe-biyahe? Nagtuo ko nga nindot dito ang oportunidad. Smo ni kuyog ko pero that time gidala nako o gidaan ako si Karen pero gibilin namo ang mga anak siya mga ginikanan sa Cagayan. Pero wala may maswerte sa Manila kay mahal ang palitunon ug actually mahal tanan. Ang ending nakalisod-lisod mi dito. So nagdesisyon ko nga mopauli sa balay sa akong mga ginikanan nga originally from Cebu. Since gikuha naman po daan sa akong mga ginikanan ng among anak sa Cagayan, nitipon mi si Karen sa akong ginikanan sa Cebu. Unya, nakatrabaho na sab ko. So paminaw na ko okay na pud unta. Okay naman ang pagsugod na magtipon pero nakadugay ni gawas ang tinuod nga kolor ni Karen. Papa Joe, sugat sa mong pagtunob ni Karen sa balay sa akong mga ginikanan kay pinangga na kay siya. Maayo kayo ang akong inahan niya. Si Mama tanan ang mubuhat sa buluhaton samtang si Karen mo senyorita. Si Mama manlabas sa mga tanang bulingon. Basta tanang buluhaton sa balay. Kung akong istoryaon si Mama nga dili pod siya magpalabi mingon naman pod nga okay ra. Ipakita lang daw niya ang pagpangga sa usa ka anak nga babae. Since wa siya anak nga babae, kay duha ra man mi kabuok inigsuon o managsuon nga puros mga lalaki. Okay na to kay si Mama man gyud ang mamugos nga moserbisyo sa akong pamilya. Bahala og
usa pa yang trabaho tanan. Niabot ang time nga wa na ko makagwanta sa akong trabuan og nagkasakit ko kay lagi dili healthy ang environment sa akong trabawan. Nipahuway ko sa akong pagpanabaho samtang nagpaayo. Unya si Karen na pod ang nitrabaho. Samtang nagtrabaho si Karen, magsige mig-away kay nabalin naman noon ang iyang batasan. Sa una hilumon, nga halos di mo tingog karon kay babao na kayo. Wagi ko magdahom nga mausab siya. Grabe naman kayo magyaw-yaw. Walay adlaw nga di mi mag-away. Diya pa gani panahon nga nag-away mi mao nga wa siya ka duty. Mao nga nataktak sa trabaho. Kaming duha na ang way trabaho. Diha namin nagkalisod-lisod og taman Papa Joe. Gawa sa naglisod-lisod og taman ni samot ang among away halos kada adlaw. Ang akong inahan mao'y magpatunga namo. Sige uwang namo pero imbis nga magpasalamat si Karen, iya naman hinuon tubag-tubagon si Mama. Nga igo rami nga gitambagan duha. Unya kung masultian siya ni Mama, lainon niya og sabot. Unya di na dayon niya tinggan ang ako ang Mama. Naluoy ako sa akong Mama nga patay-patay na gani ang lawas kay mo duty pa siya sa iyang trabaho isip lady guard sa establishment sa Karkar. Pila na kabuwan nga si Mama nagpakaon namo unya iya pang bungulan. Pila ka buwan nilabay na ulian ko og sa akong sakit unya nang-apply ko sa Crispy King sa Cebu nga branch. Medyo okay na mi kay di na kayo init ang mga ulo. Namabdos na po si Karen sa mong ikaduha nga anak. Layo na po ko gitrabuan mao nga 2 rides ko pirmi sa akong biyahe. Mga alas 9:30 sa gabi na ko mabot sa balay. Pero si Karen ibes magpagka-responsable kay duha na among anak, tapula naman ni noon kayo. Di na gani mo dumdum og pagpakaon sa among anak. Sa buntag, dugay kay siya mo mata. Si Mama pa ang mupukaw niya para mukaon sa pamahaw. Naka-ready na ang mga pagkaon daan sa lamesa. Siya man akong asawa pero wa siya nagbuwat siyang responsibilidad isip asawa. Nga angay unta nga andaman ko ni pamahaw kay banag ko niya before ko mo trabaho. Mag-away na pud mig tama ni Karen unya as usual magpatunga si Mama unya si Mama apilon og away ni Karen. Nade ko stepfather nga nagpakahilumra. Unya nadugay gisabaan na gyud siya kay bisan sa kananan mag-away mi si Karen. Kundi mo makasinabot hala pagbuwag mo. Matud pa sa akong stepfather Papa Joe. Pero wag yapon mi nagbuwag kay mga nakay na si Karen. Tuod man pila kadlaw nilabay ng anak si Karen sa mga ikaduhang nga anak nga batang lalaki gyapon. Dagan na nitambag ang Karen nga magbago na kay duha na ang among mga anak. Niapil na gud ang among mga silingan, akong stepfather ug syempre si Mama. Pero iya ramang tubag-tubagon. Ang akong inahan, sumoto, usa ka adlaw, wala na ko mangaway niya. Wa na ko siya tinggi. Bali, silent protest to nako Papa Joe. Pero imbis mapiktuhan si Karen nilayas naman hinuon. Wa na mi kabaw asa siya ni adto. Di ra ba ko pwede maka-absent sa trabaho para mangita niya. Si Mama ang nagtagbaw pangita niya kay mabalaka akong Mama kay napay basinog dunay daotang may tabo nga tukang Karen. Ni pauli ra man sab siya nadugay. Pero mo lagi na kung maglalis na sabi mo layas na sad. Muna pirmi niyang buhaton ug usahay mabuntagan ug wa mi kabaw og asa siya moadto. Usa kay gayon ni adto sa iyang paglayas kay wa na gyud siya mo pauli. Mga semana na kapin. Wa na pug ko kapangita niya kay di ko ka-absent sa trabahoan. December 27 kadto Christmas party sa mong trabahoan ug giadto ko sa mga taga-barangay kay gidalhan kog sumon. Naglibog ko og diin gikan ang sumon. Gikan di ay kang Karen. Sumoto, nag-abot mi si Karen sa barangay. Maputoy panagkita na magsukad. Sa iyahang paglakaw, pila ka adlaw nga paglayas. User man mi sa barangay kapitan og ditambag ang barangay kapitan nga magistorya kay basin og magkasinabot para rapod sa among mga anak. Pero ako, nitig-ang akong kasing-kasing. Ningon ko nga di na ko makigbalik. Nipirma ko papilis nga makigbuwag na ko niya. Samtang si Karen nagpa-dili-dili. Wa siya nipirma kay di pa kuno siya ready. Tungod kay di man mo pirma si Karen nga magbuwag na mi, gipapauli na lang mi sa kapitan. Ug pag uli na mo sa mua, gitambagan na pud mi sa mga tao, apil na ang mga silingan ug tambag namo. Ni promise si Karen nga mag-usab na kuno siya. Nagbalik na sab mi. Pero katong iyang promise kutob sa baba. Kay wag yun nahitabo. Nagkagrabi naman hinuon. Hangtod nga na stress na kay ko sa trabaho ug na problema sa akong asawa. Nadugay ang akong lawas na ang nibigay. Nagkasakit ko. Ang nakapait kay wa pagyoy kwarta nga ipadoktor.
Wailaing option ang mga pobre nga di ka-afford sa ospital. Muadto na lang og abularyo. Gidala ko nila sa usa ka tambalan para ipabinisaya na lang. Ang akong sakit daw kay hilanat, grabe nga hilanat nga di maayo og paracetamol. Miadto kog mananambal og kini siya gidungog nga pinakamaayo nga abularyo diha sa among lugar. Nagpahilot ko ug nagpatutho, uman paghilot iya kong gihimulsuhan. Gibasa sa abularyo nga akong palad ug mao kaniya nakita. Dong, di man mo magdugay sa mga asawa karon. Nasya ko siya pang saya pa ba og nangutana ko nga ngano man di ay. Nasa imong palad kanang imong asawa, di patuo sa imuhano. Nakuratan ko kay sakto nga bularyo Papa Joe. Napay istoryahan nimo do nga di patuo magsigir ni supak, apili mong mama gahi. Di niya tuhuan. Nasyak ko Papa Joe kay kabalo siya nga ingon ato ang batasan ni Karen. Ug dagan pa siya giingon nako nga sakto tanan, batasan og kinaiya ni Karen. Nga sakto tanan YC piyat, bisan tukma na gyud tanan ug dito nakabalo sa muang padulngan ni Karen duha. O dito pa ko nakabaw sa padulngan ni Karen duha. Di mi magdugay. Ang abularyo mo'y nakaayo sa kong sakit. Ug siya pod ang nakapamata nako sa kamatuoran. Sa mga sitwasyon ni Karen nga nagkadugay, nagkasamot ug ka-toxic. Hangtod kanos ami mag-antos sa gubot nga pagpuyo. Sumato nang ibuwag na yun ni Karen this year. Karon tuiga. Nag-istorya po ko siyang pamilya sa Cagayan, unya nagkasabot nga mupauli siya karon December 15. Dadto na mundo ka anak kay siya may inahan ug adto niya ang kustodiya. Okay na kaayo mong sabot but ready na niyang dalhon para December 15 balik sa Mindanao. Pero naon sa ba nga December 7 gitawgan ko sa akong mama sa akong trabahoan nga wa kuno si Karen. Gidala niya ang mga dalhunon daan hasta among anak. Nandawat naman ako nga mularga siya unya malayo ang akong mga anak. Pero nganong nilakaw naman siya nga December 15 pa man siya mularga. Matod pa sa mga nakakita nga nagtawag na kunudaan og motor nga kasakyan si Karen. Murag na ako no'y tao nga nagtabang niya. Nasakita na sa pugamay Papa Joe. Kay bisan og ingon adto may kagubot ni Karen napagyapon ang akong love niya. Nabalaka ko kinsay sak-an niya. Wa man siya kaliwat diri sa Cebu. Isantop sa kong nahuna nga basin na siya lalaki nga gusto sang musagop niya. Karen kung asa man gani ka karon, kung nagminyo kag usab, kung ikuyog kag lain lalaki, hinaot pa nga makaplagan nimo ang lalaki nga imong gipangita. Ug hinaot pa nga di nimo pasagdan ang atong mga anak. Kung nakita ka ni nga video, musabot ra ko og nikuyog kag lain lalaki. Musuporta gyapon ko sa atong mga anak. Pasensya na Papa Joe nga taas kay akong suwat. Usa ka adlaw ra ni na og gisuwat kay day off nako. Gisuwat nako ni pag December 7, human nilaya si Karen. Ang kulon ko nga doon ako'y kasalanan sa una. Nakasala ko sa mga babae. Pero tao raman ko. Ug batanon pa nga dali matintal. Lahi naman karon. Nagbag-o na ko. Nagbalik Islam sa ko Papa Joe. Ang akong buhaton lang yun mao ang pagpaabot nga makaplagan ang tinuod nga kalinaw. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa pagbasa. Imo magtatampo. Lardo. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May
bawat kwento mo pinakikinggan, may aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula. Sa mga liham, hinahanap ang pag-asa. Sa bawat kwento mo, pinakikinggan, may aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang